DXDC Radyoman Report. Magtagbo dinhi sa dakbayan sa Davao ang mga kadagkuang opisyales sa Philippine Coast Guard ug Indonesian Coast Guard alang sa 5-day serye sa mga aktibidad. Sumala ni Commander Angela Tobias, Coast Guard District Southeastern Mindanao Public Information Officer. Panguluhan ng aktibidad ni Admiral Ronnie Hill Gavan, PCG Commandant. Nakalatag na ang security plan para sa pag-abot sa mga delegado dinhi sa syudad. Sa Lunes, Nobyembre 20, 2023, budunggo sa pier sa panakaning syudad ang Indonesian Coast Guard vessel. Samtang sa Martes, Nobyembre 21, 2023, ang courtesy call o bilateral meeting nila CPG Admiral Gavan ug labaw usab sa Bakamla Indonesian Coast Guard. Gibutyang ni Tobias, ang Joint Coordination Tally Indonesian Coast Guard takong tabang sa pagpatuman og hugot nga seguridad batok mga hulga sa teritoryo sa Pilipinas ug Indonesia. Yung cooperation natin and coordination with the Indonesian Coast Guard sa natin to sa border patrol. So ito ay para sa since malapit ang dagat natin sa dagat din ng Indonesia. Malaking tulong yung pagtutulungan nila kasi yung reporting system madali na lang for us to monitor kapag may threat within our waters. Naka-heightened alert ang mga personahe sa Coast Guard Davao sa koordinasyon sa mga counterparts sa PNP ug AFP aron i-secure ang mga Coast Guard top officials sa duha ka mga nasod. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay ni Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.